asawa diha. Gutom naman niya. Dapat yung kakaonan eh. Uy! Lab! Oh, sana ka luto na ka diha? Wala pa ay, kibaw kang nagpaabotan ni mo. Mura na ako isog. Nagkakuwang ra nag pagluto. Na, dapat skili doon yung sarang bukahoy kung nakuha, uy. Aw, pagluto lang taan nag... Basta ka puglit nga bugas kay mura may makuha din kahoy ang amag. Ya, ang atong anak, asa man ron? Lambing. Ngita man ka na, imong anak yung taon nga. Kuwang-kuwang ay nagkaon. Ganihan siya kakaon? Kibaw bita kag mukaon na nga bay human-human. Kung sa kaluon. Kakaon na tayo, may kayo ang ginilaw. Dito. Basta sa baba itong anak may istorya sa. Aw, asam din na maliwat silingan. Sus, kanang, hilap kanang mulakaw ko ba kay at tugos ko mga kumpare. Ganiya naman ka ng sigig lako, mananggit pa man ka oy. Di, kakon mulakaw ko. Haram di ka masuko. Mag-unsa man ka ngadto? Ay, unsang agman chicks. Tara ko yato man ako ituyo. Ya, ikay bala dre ha. Bisa iglakaw na ko ba pulihan sa kuglain dre. Pang di kang kaon. Di ko na ko. Luyat na ni kahintang akong anak na. Ay, maniguan ni. Di ko niya maminyo akong anak. Ana pang di ka kitag apo ana? Yang minani na ba na iglakaw na ko. Di ko gusto nga naay mo tunog laing laki dire. Paano na may mutunog na laing laki nga ikaw ra may akong laki? Mabitaw na nasinto-sinto ni atong anak kay tungod na nimo. Di, Ikaw ra na ning ako ning sulti lang ko. Para imo yung buhaton ba nga di ka magbinuang ako ba? Lagi, sus ginoo ko nimo. Sige ha. Bantay ha. Timan-an ko na imong istorya. Sige, mulakaw na ko. Paayang ko na iba. Nakuyog dito. Gayang boy. Gayang buyo. Pre. Nagpaabot mo na ko diri, pre. Paabot gini. Ay, sus. Pati, nadugay ko kay akong asawa lagi. Hindi akong asawa tabian sa kayo. Ya, sama no. Naamoy mga babae dati akong abangan. Babae yun. Ay, sus, paitan. Nagtuo kung nagdahamo babae, diri na unsa. Dapat igaari ninyo ba nga magpaabot mo na ako, dapat mo damo babae. Sura pagitaon. Lisod Ay, niya. sus na unsa. Di na, lisod. Ay, pila na itong pangita ba inyong ihatag na ko. Aron, malipay sa kuba. Sus na unsa mo pre. Ay, di nyo mo katabang og amigo. Wala dyan yung babae ka. Hindi kaya rekomendar niyo mo. Ya, ikaw pre. Mga po kayo babae kahatag pre. Sito pangita pero wala tigil ko. Bagi ko na. Ako yung paitan eh. Ay, sige lang eh. Ato sa kusunahan pre. Sige. Sige pre. Mingaw mang balain lang boy palpak. Siguro nila kao turun tuwa to siyang mga barkada kay barkada kay itong kagwang. Pertira bang pagka pedurasan kini ang asawa ako ning atubo. Perti sa mga asawa kinamis kay mudag kog ismeron ko ba kini mo kada ko ni kita itaw mingaw kayo. Tuon ko ni. Bay, kita kagbunga des kulo bay. Dili ako no kay glaba. Di manin liwa. Taas kayo? Wala yun. Dining. Bay buyong. Buyong mo to? Padung sa balay ni Boy Balbat. Kay tira ba ni tawan na berarti mangilog na kasawa. Mangilog. Oh, berarti na basi kinsa lang ng babayan. Oh, na oh. Manya kayo. Daghan na kay giasawa dirahan na. Saman. Ato-atoon. Sumbong tong Boy Balbat. Ato sumbong. Tagam tawhan na. No. Day imsay. Yapag mo ka. Aray ko kay mangingod to ko. Nabuang. Ay lakaw kay. Wa mong bana. Akong ba na mapalit tayo yung tuminatay yung ba? Kinsuol ako kadiyot. Nanti ka mga tira ta mag-aabot dito Asa sa man? may tanggahan. Nakuha na. Ay saba. Lingkod na tuloy. Palit og lalipap nga to ka. Hindi ko lipat boy. Basta mo nga. Ato ta dito sa kalbungan. Lagi kay. Di ko pwede mabiyakan ni akong anak kay Pao kang kukuwang ni sumula ka unya ni. Nya. Dito ko pa puta sa may banggahan ni natay man kami ari man kaoy. Tinali pandali aki. Galing kang kupal Muchins oil. ka. Abot ako na to. Ay Sumbong papa, ingon ka, change oil ka. saba pa. Muchins oil. Ina muchins oil sa motor. Muchins oil sa motor. Muchins oil. Abot ako. Ngayong gunit ka niya, ma. Ako ato amigo. Migo,
Ingon ako si Papa na kay Miko. Kaon dito ba? Kaon ko? Kaon dito. Bay, bay! Oh, bay, bay! Nakita mo buyong! Kita mo dito sa buyong? Buyong! Padung sa inyo ga gakamang-kamang! Nya, kamang-kamang. Ang imong usawa, dali agad to, basinog! Di, sabki ko na to! Ato, ato. Buyong, wa jud isalig ni buyong be. Lagaw, Bay, ato ba? salamat kinyo. Bay. Lagaw, bay! Lap, lap. Lap. Papa! Papa! Asa mama nimo? Mama, na dito na change oil. Wa man tay motor, mo sa change oil. Ito, Migo niya. Change oil, Migo. Dami. Sige na. Kuyog na ba? Kuyog ko. Ah, sige na. Kaya man mo! Tagaw! Naintindig na! Sipa na kayo na! Kuya Juan, masasaan na. Kapihan na masakay mo naman kanina. Uy, Kaya bay, amigo kita. Nagluhib ka sa wasawa bay. Kung sa may naanyang, wala ko lang. kung pangutan na ikaw mismo nakibaw na ka. Unsay wa ni mo nga naan niya. Unsa ba bay? Ako pa nagsulti? Isulti. Kay, masiyorik magapalit ko kung sa'y naana. Eh, huwag Huwag mong subukan. Isulti. Ang imo mo. Gamay kayo mga pre, gamay kayo. Wow! Ay, batot mo ka. Oy, batot mo ka. Nay bata, wa mo'y batasan. Imo pa yung gidarot anak mo. Ikaw eh! Ayaw ka. Ayaw ka, Papa. Ito, Papa. Unsay mo? Imo,